Usa sa napulo ka mga sanglahon nga giayo ni Hesus ming balik ngadto kaniya aron sa pagpasalamat ug pagdayeg sa Ginoo. Lucas kapitulo 17 bersikulo 15. Ang pagka mapasalamaton usa ka timailhan sa tao nga dunay pagtuo sa Ginoo. Kay ang maong tao nga ning balik nga mapasalamaton nagtuo man gyud nga si Hesus gyud ang nag-ayo niya. Walay lain pa. Sa balaan sa daang kasulatan diha sa Genesis kapitulo 41 bersikulo 50 atong mabasa diha si Jose ika-11 sa 12 ka mga anak ni Jacob nga mapasalamaton kaayo bisan pa man sa mga kasakit nga iyang nahiguman tungod sa kasina sa iyang mga igsuon. Gibaligya siya sa Ehipto o pag-abot sa panahon nga naghuwaw dito sa ilang dapit sa iyang mga igsuon, mingadto sila sa Ehipto aron pagpangayo kinabang og si Jose maunay gobernador adtong dapita og nagkita sila imbes nga kasuko ang musilaob ni Jose nalipay pa mga mapasalamaton ninuon siya sa kahigayunan nga iyang nakita ang iyang mga igsuon. So si Jose pa mga ginganlan pa mga ni ang iyang duha ka mga anak nga ang Manase bot pasabot nga ang Ginoo ning tabang kaniya pagkalimot sa iyang mga kasakit labi na gyud sa nahiguman sa tungod sa iyang mga igsuon. Ang ikaduha niyang anak Ephraim bot pasabot nga ang Ginoo ming himo kaniya nga mabungahon taliwala sa mga kasakit. Mga igsuon ingana ang kinaiya nga gustong batunan sa Ginoo nato nga magpabilin tang mapasalamaton bisan pa man sa mga kalisdanan nga atong sinati sa ato ang kinabuhi. Ang importante nga duna tay pagtuo nga ang Ginoo maayo, ang Ginoo nagpabilin uban kanato sa kalipay man o sa kasakit.